Sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Magigsoning santos nga misa atong ihalad sa Ginoo nga atong pasalamat sa iyang kaayog dakong gugma sa mga grasya nga atong nadawat labi na sa gasa sa kinabuhi ug gasa sa pagtuo. Atong ipadangat kaniya ang atong mga katuyuan o mga panginahanglan labi na sa katuyuan sa atong tagsa-tagsa kapamilya o sa atong simbahan. Ato pong iapil sa itong mga pag-ampo ang atong mahinigugmang mga kaigsuunan na nabiktima karon sa linog, alang usap sa ilang mga panginahanglan o katuyuan. Aron maandam kita sa pagsaulog ng santos nga misa, ato karong hinusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, kay nakalapas sa kudako iyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kat Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o ganinyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Kami
Himaya sa Diyos dito sa langit. Diyos na makapagagawin sa kanan. Nakasimba at hindi kami yakong sa may kami. Nagdadali kami tungkol sa iyong himaya. Himaya sa Diyos ito langit. Ginoong Jesucristo, muktong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa dalig, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Ama, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Sa Espiritu Santo, diha sa himay sa Diyos Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Magampo kita, o Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha, pasayloa nga mo mga kalapasan, o gampingi kami niya sa imong kalinaw, o gada kami nga nasa dalan sa kaluwasan. Iniya mong ipahayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo, kanus apa ba nimo patalinghugi ang pagpagkitabang ko kanimo. Mituaw ako kanimo sa pag-ingon. Gidaog-daog ako. Apan wala mo ako luwasa. Nganong kadaot o kasamok man ang gipakita mo kanako. Kanunayng makita ko ang pinatiyanay, ang kagubot o pinagbingki. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang pananawon sa tataw kaayo. Diha sa mga papan aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal alang sa katumanan sa pananawon o panghitabo gayot niini. Busa bisag ingon og dugay kining matuman, paabuta lang. Ug mao kini ang mensahe kadsong mga dautan nga dili mabuhi.
apan ang mga matarong mabuhi, kay matinumanon man sila sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung makadungog ka mo sa iyang ingon, kaya makatikahan ninyo mga kasing-kasing. Kung karon makadungog ka mo sa iyang tingog, ayaw patikahan ninyo mga kasing-kasing. Kung mari ka mo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Inuntang bato sa atong kaluwasan. Yupuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog ka mo sa iyang tingog, ayaw patikahan ninyo mga kasing-kasing. Kung mari ka mo, mudo ko kita aron pagsimba. Mangluhod kita sa tubangan sa Ginoo nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ating Diyos, o kinakatuhan, nga iyang iduman sa Ikon mula kung karon padungog ka mo sa iyang tingog, ayaw patikahan mga kasing-kasing. Inautuda nga karon, mamati ka mo sa iyang ingon. Ayaw patikahan ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Amerika. Sama sa masa dito sa Tiisulayan ako sa inyong mga katiwalaan. Ila kong isutabi sa nakakita sila sa akong mga buhay. Kung karon makadungog ka mo sa iyang tingog, ayaw patikahan ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo ikan sa kaduang sulat ni San Pablo
ngadto kang Timoteo. Pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa sa gihatag sa Dios kanimo. Sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kaya ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw, kundi espiritu sa gahom o gugma o pagpugong sa kaugalingon. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo o kanako nga iyang ibilanggo. Nunua, pakig-ambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Sunda nga panikignan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo o pabilin diha sa pagtuo o gugma nga naa nato sa atong pagkahiusa kang Kristo Hesus. Ang pingi ang maayo mga butang kagipiyal kanimo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Tinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Ang mga apostoles mingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kung tuna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro. Maluka ka og palhin sa dagat, ug kini motuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro ug nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya? Pagdali diha aron mukaon ka. Dili gayon. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon, ug unya pagtapis ug silbihi ako. Humani ini, ikaw na usab ang kukaon. Ang usa ka salugoon, dili ang iyang pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo. Dili ba? Mausab kamo, kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo, mga sulugoon kami kung nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Day ko ikaw, O Kristo. Mga kaigsuonan ko na ni Kristo, katawhan sa Dios, kanatong tanan nga ani karon ug atong mga kaigsuonan nga nanambong og santos nga misa via online. Kanatong tanan nasa sud ug sa gawas, mayong buntag kaninyong tanan. O ato na pong dahil ko pasalamatan ang Ginoo nga gihatagan na po taglaing kagayunan aron sa pagbalaan o pagpasalamat ning maong adlaw, ang adlaw sa Domingo, ang adlaw sa Dios. Busa ang ngayon nato siyang pasalamatan, nato siyang hatagan sa masipang pakpak. Ni ok akong tingog. Kay nag-concert may gabi eh. Medyo okay ba?
Bitaw mga igsoon, nindot kaayo ang mga mensahe sa atong mga pagbasa karon, labi na sa atong ebanghelyo. Bisan gani sa atong tema, naghisgot kini og pagtuo. Nakabantay ta sa atong kaugalingon, bisan sa atong kinabuhi, nga naatay gitawag og mga desperate moments or desperate situations. Nga diin, kanang desperate situations, bitaw ka na, bitaw, murag nahubas na ka sa imong kaugalingon. Murag wa na kay mahimo para sa imong kaugalingon o sa imong pamilya o sa imong hinigugma. Hubas na kaayo ka. Sa kinit sila na desperado o desperada. Kana bitong nagsigi ta og ampo sa Ginoo, nawagtagan na ta og paglaom o pagtuo kaniya. Kaya nagsigi na lang ko og pamisa, sige ko og pangadji, sige ko apil og nobina, wa gyapon nahitabo. Naani maabuti usahay nato og masugat-an nato ang gitawag atong desperate situations. Kaya diin wala mo ingon ta nga, Father, nag-ampo jud ko sa una, Father, nga makabana ko og gwapo kaayo. Nga mura og naong si Tanggol, si Coco Martin. Pero ngano mang Father nga kinaunhan na akong bana, Father, gwapo kaayo, namatay na hinuon pipila ka buwan. Nga nag-ampo na po ko sa Ginoo. Kataga na po ko gwapo nga bana gihapon. Gitagaan na po sa Ginoo gwapo nga bana. Mura na po si James Reid. Namatay na po after 4 months. Ang asawa na po o kita na po bana nga gwapo. Mura na po og si kisaman. Mura Padre Cura. Namatay na po after 6 months. Sikog ampo sa Ginoo nga tagaan na po kung laing gwapo nga bana. Gidungog na po sa Ginoo, tagaan na po siya og bana nga gwapo. After sa katuig, namatay na po. Karon Father, na desperada na ko Father. Kay gitagaan ko sa Ginoo og tungason og pitos kayo naong sa akong bana. Nya, di yun mamatay Father. Naghuwat ako sa katuig, gihiluan na kayo ako, naglingo-lingo ramay noon. Mao ni ako gitawag Father of desperate moments. Natay mga sitwasyon ni ini ba? Nga bisan gani ang atong mga relasyon, nga guba, nahimo na tang desperado o desperada. Pero kung atong pamalandungan ang atong kinabuhi, kung naatay gitawag og paglaom, labi na sa mensahe sa atong ebanghelyo karon pagtuo. Matod pa sa isulat din sa Ebanghelyo, kung naakay pagtuo sama sa liso sa mustasa, makahimo ka og balhin sa usa ka bukid ngadto sa pikas. Unsa may kahulugan ni ining maong gitawag nato og pagtuo. Matagusan nato makasinati gyud ta og mga desperate situations o gitawag nato og bagyo sa kinabuhi o sa in English pa storm. Unsa man ang mga storm o bagyo sa itong kinabuhi, narapod sa po nga storm. Letter S, kasagaran bagyo sa itong kinabuhi, ang atong gitawag o mga balatian, sickness, sakit-sakit. Kana bitong naatay mga balatian, ato ni gi-consider nga desperate moment nato. Ang labi na og hansakan ta sa Ginoo, grabe kayo nga mga sakit, cancer, stage 3, stage 4. Dako kayo ni nga bagyo sa atong kinabuhi, desperate moment. Labi na og natay bisan ginagmay nga mga sakit, lisod kayo kay wa tay kwarta ikapatambal. Mangita pa ta og paagi nga mahupayan ang atong mga sakit. Naapoy ako mga anak Father nga maayo na ta og sitwasyon, maayo na og mga trabaho, dagko nagsweldo, pero gipasagdan mi dinhi. Wa tan muhatag og pag-maintenance o para tambal. Desperate situations, desperate moment, bagyo sa kinabuhi. Lahi ra ba na magsakit-sakit na karon kay mahal ng tambal, mahal na pang magpa-hospital. Okay raw na kay PhilHealth, malibre-libre gamay. Ikaduha, aduna tay mga bagyo sa kinabuhi, letter T, kani mga pagsulay, mga trials. Kabo mga estudyante, napon mo yung mga trials nga naningkamot mo nga sige mo og tuon pero 75 gyapon yung grado. Trials na para ninyo. Sa mga patanon sab nga naninguha nga makauyab na karong 2025 sa wa pay Pasko, October na Pader.
Gibasted ug wa suka, trials. Daghan ta mga pagsulay. Sunod ang atong mga pagsulay o bagyo sa kinabuhi, letter O, kani gitawag natong mga kontra, opponent. Nga ang atong kontra dili lang sa pikas baryo kusay atong kontra naa sa palibot sa atong balay. Or mismo naa sa balay o nasa atong mga silingan. Lisod naman ni og daghang kang kontra kay nganuman magkagamay ang imong kalibutan. Nakabantay mo anak kanang daghan tag kontra, magkagamay gyud ang atong kalibutan. Kay nganuman inig maglakaw-lakaw ka diha sa karsada, pag abot nimo ito akong kontra. Balik na pud ka about face ka. Pagbalik nimo reverse ka, uy tuwa na pud kontra sa luyo. Balik na pud ka, ari na pud ka skilid. Pag abot nimo sa wala, tuwa na pud ang panuway, kontra. Balik na pud ka ring tuo. Pag abot sa tuo, kontra na pud. So imong kalibutan nagkagamay kay diha ra man ka nagtuyok-tuyok. Ang kuya imong kontra tapat nimo simba karon. Nga mo ingon ang pare, o karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Peace be with you, peace be with you tubangan, peace be with you skillet, peace be with you ring kilit pod. Pag apot sa luyo na imong kontra, pisting nyawa. Makapamalikas ka sud sa simbahan tungod sa kontra. Letter R, kasagaran natong bagyo sa kinabuhi, kani makasinati ta og rejections. Nakasuway na mo na nga gibudhian o gisalikway mo. Sakit na. Bagyo na sa itong kinabuhi. Kung makahatag na ito ng desperate moments. Nga ka nang i-reject ta. Labi na sa mga tao nga nahigugma na ito. Mga itong ipambit na ito sa high school nga dahay usa ka babae nga i-reject in town sa iyang uyab. Nga nisakay siya o truck o jeep. Sakay siya og GL dito. GL maglapay-lapay din Ipliti siya sa noy, pliti noy o. Ingon ang driver, asa ni gikan? Ingon ang babae, gikan na sa babae nga gibuwagan, gipasakitan hantong karon wa pa ka move on. Grabihan ipliti ra gani. Ningon ang driver nga, pagtarong ba? Ningon po tong estudyante nga, nagtarong bitaw ko sa kong gugma pero iya mangyapon kong gibudhian. Ningon ang driver na, sige oy, di na lang tika suklian oy. Aningon po tong babae nga, sige lang noy, naanad man kumuhatag og supra sa kong gugma pero wa nay mabalik masing usa pa. Grabe ha. Rejections. Kana bitong naay hikay ang inyong silingan, naay kumbira inyong silingan pero wa mo imbitara. It's a form of rejection. Tejara daw. Mao na mga pagsulay. Nga letter M, kasagaran na itong problema or makahatag na ito o desperate moment, o wa tay kwarta, money. Kabantay mo na, wa tay kwarta. Ingon sila ang kwarta daw, money is the root of all evil. Ug sa tuon, pag gamit sa kwarta, dili na siya panuway. Dili na sa makaingon nga, iyawa ng kwarta. O bitaw na, og daghang kang kwarta, i-consider lang iyawa. Dili man. Pero wa po kay kwarta, makapangyawa-yawa o ka. Yawa, batay kwarta. Mauni nga itong gitawag o mga desperate moments. Pero mga igsoon, karon gipay mangnuan kita. Nga, kinahanglan aduna kitay pagtuo sa Dios despite ng gitawag na to desperate moments and situations. Na ay mga bagyo sa kinabuhi, pero magpatigbabaw gihapon ang atong pagtuo diha kaniya. Bisa na lamang kung aduna tay pagtuo sama sa liso sa mustasa nga mamunga kini og dagko maupod na kung natay pagtuo bisan ginagmay ang Dios mo padala siyang tapang o panalangin kanato nga kita nagpabiling nga malaumon diha sa iyang pagtuo pagsalig. Grasyahan la kita sa Ginoo. Ug unsa man ay hulugan ni ining pagtuo? Unsay makahatag og kabilihon sa atong kinabuhi kini gitawag natong pagtuo? Una, faith leads us to a total surrender. Magdala ka nato sa gitawag nato o ato nang ihatag ang tanan sa Ginoo. Nya mo ingon tanga Father, nagsige man ko og ampo sa Ginoo nga maayo kong anak. Nya unsa man ni karon Father namatay hinon akong akong anak. Asa man ang pagtuo ni anak? Naaman ta ko'y pagtuo sa Ginoo. Kaning kahulugan sa gitawag natong total surrender nga mao ang pagtuo. Imong gihalad tanan sa Ginoo. Ginoo ako nagihalad tanan kanimo.
ang sitwasyon sa akong anak nga nagsakit karon og stage 4 cancer. Ikaw na'y bahala, mabuhi pa siya o mamatay. Maunay total surrender. Kana bang nag-agad na lang ka sa kabubuton sa Ginoo, maunay total surrender. Ug ikaduha, ang pagtuo leads us to a different dimensions. Kana bitong desperado ka karon, pero tungod sa imong pagka-desperado, imong gi-convert into other dimension ang imong pagtuo nga karon negatibo ang imong pagtuo pero nakakita gyapon kag positibo nga butang diha sa negatibo nga kasinatian nimo. Mao na gitawag og faith in other dimension. Kana bitong nakakpong ka sa exam karon pananglitan. Pero ang imong negatibo nga kasinatian imong gi-convert into a positive way. Nga, Ginoo, balag na hakpong ko pasig imo ning kabubuton, sunod na lang pasig makapasar ko. Mo na nga sunod tuig, hagpong na pugka. Nga ikatulong tuig, hagpong na pod. Pero na mga ingana nga sitwasyon, pero makita yun nato, no? Kanadto bitaw kamong dinis sa una, na pagyuhan mo, nalinugan mo, pero wa mo magpabilin sa inyong negatibo nga kasinatian, kay inyong gipangita ang positibo nga butang nga kining tanan ipahiluna ra gyud sa Ginoo. Na problema ta karon kay wa tay kwarta, wa tay makaon, pero positibo gihapon ta nga grasyahan kita sa Ginoo pohon-pohon. Mao nay gitawag nato og pagtuo. Nabitaw isa ka istorya unsa day kalainan sa mga pagkaon o sa pobre o sa dato. Kung ang mga dato daw natay gitawag og sotokil. Namantay man ang sotokil nga pagkaon, no? Supa, tuwa, kilaw. Sotokil. Ug sa pagpupri pa na gipusil. Ginamos, gipusag, sili. O kinapuprihan pag yun na natay gitawag og gituok. Ginamos, nagtungtungan og ok-ok. Mao nay kinalamian. Kita maigsoon, ipahimangnuan kita nga kung aduna kitay pagtuo sa Dios despite of sa ato mga kasinatian nga dili maayo, pabilin ta nga musalig ug muhangad kaniya ug atong ihalad kaniya ang tanan, total surrender. Kay pinaagi sa atong pagtuo o paghalad sa atong mga kasinatian nga dili maayo sa Dios, ipahiluna ta sa Ginoo. Panalanginan o kasiyahan ta sa Dios. Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa ka Dios, ang amahan makagagakong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa ka Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios. Ianak samahan sa wala pa'y katuigan, Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Ianak dili binuhat o sa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod ka nato mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sana lang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay o nahimong tao. Tungod ka nato gilangsan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos Siya namatay ilubong. Sa ikatulong adlaw na panhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Isa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya Sa samahan ug sa anak, dungan sa samahan ug sa anak, isimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko, kasimbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa pasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita uban sa masalikod nga pagtuo ngadto sa Dios alang sa mga kagutom o panginahanglan sa atong kalibutan o sa mga katawhan sa Dios.
ug moingon kita Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa usa ka gibag-o ug lawom nga pagtuo nga naghimo kanato nga katawhan sa Dios, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa maisugon nga pagtuo nga dili talawan, nga makigbisog sa mga naghasol nga dautan ug pagpinig-pinig dinhi sa kalibutan, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, masinati nato si Kristo, pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Niining tuig sa yubilehiyo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malaumong pagtuo diha sa Dios. Taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian ug manglakaw kita nga nagkahiusa paingon sa Amahan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay ni. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. May gugmaong Dios, diha kanimo ang among pagtuo, diha kanimo ang among pagsalig, diha kanimo kami nagalaom. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ako yung sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot.
alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Wamahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Jesucristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang iyong patang Santos nga mahan Dios nga tunhay umagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pakikigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay huno nga pag-awi. Sa kami kausan, sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyad alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. May hatag ni iningadto siya mga tinun-an o miing. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuon. Kristo namatay, si Kristo nabatay,
Si Kristo, si Kristo, siya bubalik natin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining paan sa kinabuhi o kaalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga mga tubang o mualagad kanimo. Himua nga kami nga makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo mong Papa, mga kaobispuhan ug sa tanan mga pari, ug imong katawhan nga ni akaron nga nagsimba ug nagdaig kanimo. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na sa talag sa mahinigugma nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, upan ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, upan sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatagan na kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Namo nga na agay ko namo ang iyong nang mapuput ka namo ang imong gitari matuma ang mo ako dinhi sayo ta maingon sa langit ang kanano na sa matagal ng ihatag na karong tanaw Upasayo kami sa mga salam. Nagapasayo kami sa nakadam. Dili mo kami itong sa pa. Inunuan mo asa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahilikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ay mo hari ka ang kahugang hima ang sa kahapon
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga amo mga sala, kundili ang pagsalik sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaw sa O karon natong ipakita ang timaan sa itong panag-inig sa unay, panagdait, peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
Magampo kita. O Diyos nga gamahanan, ang Eukaristiya nga mong ipanagambitan, magpuno unta ka namo sa imong kinabuhi, ang gugma ni Kristo nga mong gisaulog dinhi, mag-aga kunta sa mong kinabuhi ug magdala ka namo nga na kanimo. Kini among gipangayo, dinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Tawag sa kasal. Ikatulong tawag. Ray Mark Balaba, 25 anyos, Alitaw. Tagadata Garcia Hernandez Bohol. Anak nila Nerio Balaba ug Magdalena Tornacia. Fuot mga asawa ni Jeremy Magdura, 25 anyos, Dalaga. Taga Bicao, Carmen Bohol. Anak nila Miguel Magdura ug Marcelina Garcia. Atong pasalamatan ang Santissima Trinidad, uban sa pangaliya sa atong mahal nga Birhen Maria, ug sa atong patron, Senyor San Isidro Labrador, sa tanang mga grasya o panalangin nga atong nadawat, atong tagaan og masigabong palakpak. Salamat sa atong celebrante karon, sa Reverend Father Anderson de Luau, uban sa atong mga altar servers, sa atong mga seminarista, lady servers, lady liturgical ministers, ang atong choir, ang barangay Sakaon, uban sa ilang tigduyog, Brad Melquiades Dahan,
ug kanatong tanan nga mitambong nitong Santos nga misa atong tagaan og masigabong palakpak. Salamat sa mga donors sa Amigo ni San Isidro. Mangnan Chapel, 200 pesos. Anonymous, 5,000 pesos. Justin and Gabriel, 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Mrs. Rebecca L. Pagaran, 1,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Ato silang tagaan og masigabong palakpak. Salamat usab sa Divine Mercy Pilgrims karong buntaga. Mao ang GSK sa kaon. Atong tagaan og masigabong palakpak. Mga pahibalo, choir sa sunod Domingo, First Mass, Copa Coral, Second Mass, BYM Choir. Pilgrim sa sunod Domingo, First Mass, GSK Abot, Second Mass, GSK Silab. Pahibalo, gikan sa Cemetery Commission, kalihonon sa umaabot Oktubre 11, 2025, sa may alas 8 sa buntag. Hermogenes Baguhin, Martin Baguhin, Alfreda Baguhin, Flavia A. Cagas, Manuela A. Achibida, Matiniano Achibida, Mark A. Idulan, Alfredo Paduyak, Amador Acapulco, Dante Acapulco, Oligario Galon Sr., Jose Galon, Venancio Madelo, Modesto Oclarit, Charmaine Rose Soriano, Restituto Verador, Rizka Malaran, Bonifacio Alberca, Francisca Baha, Arvin Gales, Jocelyn Balaba, Grisel Balaba, Iladio Magdayo. Ug daghang salamat. Pahibalo, sanglit hapit naman mahuman o patrabaho nato ang mga cabinets nato sa gawas sa function hall sa Kupinto. Mao nga hopefully karong buwan na masugdan na nato og patrabaho ang ato nga porta mayor o nga bisek karong simanahuna siguro magpadami ninyo og mga solicitation letter. Solicitation letter no. Pagtabang labi na og aduna mo'y mga kahoy o mga ginagmay nga mga pinansyal aron ma-realize nato ang ato nga proyekto dinhi sa ato nga simbahan. Ikaduha, sanglit buwan man karon sa Rosario, nagbuhat na og Don Rosary ang atong mga sakop sa Confraternity of Our Lady of Lourdes every morning alas 5 sa buntag. Suroy ang magtuyok na isla dinhi diri ka sa tapuan niya balik dinhi ya magsugod dayon og Santos nga misa. O nga ako giawhag ang uban nga mga barangays murag tagaan lang mo og mga schedules kano sa inyo ha nga uga mo'y kabilinggan o tambong nining maong Don Rosary nato no sa alang halad sa atong mahal nga Birhen Maria. Katapusan ug mga adlaw unang Lunes sa buwan ang atong misa ato pagahimuon sa sementeryo. Alas 6 gihapon sa buntag. Manindog pa lihog. Ang giawhag ang mga bata, mga gasaulog silang birthday, wedding anniversary sa pag-ari sa tubangan human sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa ninyo. Anak sa kanimo. Ug manalangin kaninyo magahong nga Dios. Ang Amahan, Anak, ang Espiritu Santo. Hapos ng misa naroon nato ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.